Pagampo. Pagka-importante gyud ani magampo ta. Atong Ginoong Jesucristo sige gyud og ampo. Birhen Maria ampo, mga santos ampo gyud. Mao nga niningon si Jesus karon, sige gyud tag ampo. Matud pang San Pablo, unceasing prayer. Wa gyud hunong-hunong ampo. Ngano man? Kay kining pagampo mao mo guni atong connection sa Ginoo. Si Jesus naghisgot bahin sa pagampo ug pagtuo. Unsa man ni silang duha? Dako kay na silang duha ang koneksyon ana. Pagbunyag nato, gitanom ng similya sa ato ang kasing-kasing sa atong kalag ang pagtuo sa Ginoo. Kining pagampo mao nay makapatubo sa ato ang pagtuo. Mo nang magampo ta, mutubo gini atong pagtuo. Kay mao man ay tubig. Mutanom ta, di ba? Ato agyud na siyang pirming tubigan. Kung ato ara ng tubigan niya once a week, once a month, once a year, mamatay gyud na. Mao na nga pirmihon gyud nato ang ato ang pagampo. Kini nga ato ang pagampo ug pagtuo, kuyog gini silang duha. Walay tao nga magampo nga walay pagtuo. Di po mo kakitag tao nga naay pagtuo nga dili magampo. Kining duha kuyog gini sila. Ang yawa hadlok o masuko gyud na siya kung kita magampo. Mo nang buhaton na niya tanan nga kita ma-distracted ta in prayer. Lisod kaayo magampo nga focus ta pirmi. Diha bida toyo sa kapari nga hisgot pud siya og ampo. Ingon siya nga, kitang tanan, distracted kita. Di ko mo to nga naitaw nga magampo nga why distraction. Ningon dahil itong usa ka tawo, ako pader, magampo ko, wajog ko, di ko masamok. Ingon pare, believe sa kung ni muda. So, ingon tong pare, sige, ampo kagamahan na mo. Kung makaampo kay kagamahan na mo, nga wala, di jug ka ma-distracted. Imo na ni akong motor. Ingon na tong tao, sige, ampo na siya. Amahan na mo, nga naakas sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan. Nakakita siya sa motor niya, na may helmet nagbitay. Yun siya, labot ng helmet pader. Awa na, distracted na siya. No? Okay ra na, balik lang gihapon ta sa itong mga pagampo. Pero magampo lang yun gihapon ta. Kay diha mutubo ang atuang pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Manindog palihog ato karong